ang tubig. Pabukal tada ang tubig. Yun, takluban. Yan. Ini kabukal na to. Lunod na to eh. Yung unang isda, sunod, lamas. Pajiwa-iwa sa taglamas. Tata mo bukal ang init tubig kay ilunod na to ning langkoy para malunod ang langkoy tura kakabukal nga nay bata nagukad tura sibat pa op nibalik op nagaway pa ora bukad nga sud'an mo dong sud'an mo ha litson hakdog hakdog na yung sud'an abot tag bukal ni kapit na siguro hakdog. Sa diri way uyab